Ay mga maring, nasad ta mag-ribbon na pagtagbuhok. Ni akong clients karon maring ako nang sakop sa parlor. Dayon nihangi siya nako nga magpariban siya kay birthday daw siyang anak, 1 year. Dayon at the same time ako ni siyang imong model sa akong salon kay para ang mga customer nga moduol niya maibog sang buhok. Maka-customer pod mi dayon. Kaning mag-ribbon ta mga maring dili lalim kay gawas nga ang mga baho sa medisina at among masimutan direct na sa among tutunlan madulong po na sa among baga. So dili lalim ang magtrabaho sa ribbon. Init pagid kay ang among mga kamot. Amo hinungdan nga mapasmo mi tawon kung di mi magamping sa amo ang lihok. Dayon kung di pod ta manginom pod og mga pangontra sa mga hilo, pareha ng mga herbal ba, human ako sa para sa ako lang, kung mahuman ako og trabaho sa ribbon, maggama dayon ko og mga herbal nga kanang neutralize ang mga toxins bitaw nga among mahanggab aning aso sa ribbon din kay makahilo man gini sa among lawas. So maglaga dayon ko mga herbal akong imnon kay inig uli na ko sa balay labi na makasuyop ko og aso sa Brazilian or kanang mga rebonding cream. Kuan ang akong tutunlan mag-arat jud kay na sa ngatanan. Dayon magtiko ka dayon ko ini kabuntag na rat-arat na akong tutunlan. Una nga maning kamot lang yung taon ko og kanang inom og unsay mga maka-alibyo sa amo ang ginawa parang dili pud taon mi madaot sa among trabaho kay di gid lalim ni among trabaho kay puro hilo ni among atubang kada adlaw kung kada adlaw pud mi makariban. Mana nga matingala mo ngano ang ribbon nganong mahal, medyo na jud pagkamahal kay dili man gid lalim hanggap tag mga anang mga aso nga malabaw pa ta sa nakasuyop og mga unsay gisuyop diha. Dayon ang init pud sa among kamot dili gid lalim ang kainiton kanang paningot namo nga init jud kay mong lawas inig magpilagod ka oras na mong bagnod aning buhok niya. Kuan kanang ang kainiton sa plansa nagtapot ra pirmi sa amo ang kamot so mukuyanap na dito sa among lawas. Dini kahuman maluya in taon mi sa among pagbagnod-bagnod sa buhok. Then ikaduha kaning magkurte na tagbuhok dili pod lalim kay kuan ang abog bitaw sa buhok nga pino mahanggab gyapon na namo punta gyapon na sa among mga kuan ginawaan. So ginahanglan gid mi og kanang cleansing sa among lawas kanunay kay og dili mi man ning kamot og cleansing Ginoo ko ang kasagaran nga maani sa among lawas nga mga beautician sa baga bigid mi intawon mabikil pero buyag lang intawon pero abayan ginato pag-ampo sa Ginoo ning atong trabaho kay siya ra mo mag-guide ni atong trabaho nga malikay ta sa mga sakit, malikay ta sa mga unsa pa diha. Dayon sa pagkakaron maring kaning atong clients gikata na to ni og kuan kanang straight lang kuno ang gusto. Dayon tanawan ninyo maring ug unsay itsura na siyang buhok sinaw kaayo. Sinaw na kay ni siya then kuan kanang labyog na kuno ang buhok lipay kay siya sa ngatanan kay ang iyang buhok na sinaw na kay nga na straight. Then di pa siya lisod na ko trabahon kay medyo straight ra pud mo pero dry lang gid kay siya og tumoy kinahanglan gid siya treatment pod. Pag humana to kaning magpariban mga maring kinahanglan gid siya apo kay maintenance nga treatment sa imong buhok dili kay imo lang siyang diretsong ipa-straight dahil pasagdan lang nimo nga maggamit lang kag cream silk shampoo dili na siya nadyo kay maintain ana para sa imong buhok mga dili siya mag-dry kay kanang magguba ta sa tong buhok dili siya ingon guba kana bang magpakubi ta sa tong buhok kinahanglan willing ta mo gasto gyud sa maintenance sa tong buhok kay
kung shampoo lang ta sige mawala na ang natural oil sa ato ang buhok. Then og cream silk lang po madugay makaspara man po ka madugay ana. So kinahanglan dunay kuan, dunay gyud treatment nga kaya ng mga hot oil. Ano siya? Hot oil bahalag everyday ka mo gamit anang hot oil. Labyo kay mo buka na sinaw kaayo. So mara to maring. Og daghang kayong salamat sa inyong paglantaw sa akong video. Ug manghinaot ko nga subscribe mo, then i-comment lang po down below kung sa inyong mga gustong buhaton ako as beautician. Dayon, kuan ka na lang i-subscribe ko sa akong YouTube channel. Dayon, i-comment, then palihog lang po kong share ninyo kay para po nga makatabang dako sa akong trabaho. Ug mo na ni siya resulta maring sa mga gigama na tong pagriban. Tanawan ninyo, shine kay siya sa nga tanan. Dayon, nalipay kay siya oh. Shine kay siya. Mo na ni siya resulta sa likod niya. Imo siyang sudlayon. Tupong gid siya kay sa nga tanan. Fine kay ang iyang pagka plancha ba, nindot kaayo. Tanawa, tupong kaayo. Kanang dili siya ingon nga tupong, kanang mag-brown lang ba siya. Pero ang iyang resulta gid sinaw jud kaayo nga nindot siya, fine jud kay siya sa nga tanan nga pagka trabaho. So manghinaot ko mga maring nga gustuhan niyo akong trabaho.